Maadjong adlaw ni jong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is mag-hike na putag Alicia kay para mapun-an ning mga pamao nga atong mga gipangbati sa kalawasan sa atong kinabuhi, o di ba? So karon is na tag Alicia ani no. So muna ila murag pinaka ticketing area jud. So 50 ang entrance ani, bayad kag 300 para sa guide, good for 5 to siya ka tawo. Unsa tag 5 ang iyang tungkod kay syempre gamit zamo ni igambog nimo. Nya karon ning kudzog ra ko ning grupuhan, not really feeling well zamo jud ko. Sumo na nga ning tumar sa ko og vitamin C, binali lagi puno. Dapat man gani mo tumar tag vitamin C kay para dili ta masakit sang guro pang ana naman pud tumaron og nasakit na, o di ba? Kani ilang ticketing area medyo lajo ni siya sa entrada sa hike. So kinahanglan patang mo sakayan na og dili magabalhabal ka og dili pud magbaklay ka paingon pa sa in the beginning sa hike. Kay sa una man gud ilang ticketing area og katong medyo pinaka entrance jud gaduo ra. So gamay ra nga walking na ka sa in the beginning na sa mga hike. Sa karon kasugod na mi og hike, medyo lamdag na jud ni season na kaagi lang pud anig ngit mo nang gagamit na ta og kanang ispat. Pero kasagaran jud sa awang ikaupat sa ikalima ba no nga hike ani, kasagaran jud hike ani magsugod jud mi og alas 4 kay para moabot adto ko ana mo pay pagpusikad sa adlaw bitaw lami kayo ang view. Pero karon medyo na late jud ta kay naabot mi sa Alicia nanas mga alas 4 kapin unya murag na delay pa jud ta kay nay mga sudden changes imong mata. So lamdag na jud ta, lamdag jud tang nakasugod. Ang nakaway lami lang sa lamdag no, murag dali jud ka malipong, murabag mapapag-give up na kaayo ko na, o di ba? Kay makita man gud ni imuhang trail good kay og ngit-ngit mo ka musugod, focus lakas imong goal nga moabot ka tok mo na nakanindot pag musugod ka og alas 4. Diba? Kay katong first time no ani nag-overnight man pud mi adto, sulay pud to siya nga experience kay ning sugod mi atog alas 3 abot pud mga alas 6. First time ba ato no ho. So sa awang ikaupat, so far so good jud ang experience jud ato jud, as in like murag pro na gid ko kaayo. Pero karon sa akong ikalima wa ko nag-expect na murag nagluza jud ko kay nganuman dili man po ko prepare liman ba po kaga gasinilas ra ko og kanang ga short, di ba? Kay ning kudzug-zug lagi ko ning grupuha kay barkada man ni sa akong ate ngor ko kudzug kayam kudzug ra pug ko kay parang pailingaw, di ba? Bored sa buhay nana. Unya wa pug ko matog og tarong pagkagabi ana, so nga gamay ra jud ang tog, as in gamay ra jud. So it means gamay ra jud atong oxygen, o di ba? Mo nagihalhal jud kong ning tukad nga as in jud nga murag arang kapuya galaway-laway jud ko kay ning labas ang kuan panuhot. Nya karon lupad sa tagkarizo kay para makita pud ninyo ang view, o di ba? Nindot kaayo nya pagkahuman ana, syempre awahin na zamo ko kay nagpalupad pa kog drone. Kay ang uban nagpaspas nagambog kay arang inita naman, init naman basta mo tungtong nag alas 7 sugod na jud nagkainit, pero okay ra. Way problema og paambog kay basin pagligid-ligiro no na mo ni ang paborito, o di ba? Partida ga chinilas pa na siya og sapatos pa ko hagbay ra ko ni abot sa ubos, so naapsan ra jud puno sila. Unya karon pag abot pa, di ba, kay nangaon pa mi dito sa taas, nangaon pa jud mis ubos mo ni giingon nga imbis kay mag-hike ka para makuhaan, nag-hike naman hinon para madungagan, o di ba? Laban ra jud ta diring dapita. Pero mo pud ni nakada best jud no pag mga mamshis imong kauban ba kay murag mga leader talinis mga Girl Scout sa unang panahon kay daghan jud silang mga bitbit na manok na ginamos, pinaka-paborito jud ning ginamos mo jud awang gibirahan, o di ba? Ya pagkahuman ana ning uli na midadzon kami ran tulo ang igsuon og yang bana ni uli kay mo trabaho pa man isang bana nya aguban sa mga amigo manglaag pa to sila. Unya ning hapit sa mi og Carmen kay ano ko palit sa ko karidyo jud og karne kay para mo balik ang energy, o di ba? Kay mo ba dyan yung mga go-to foods, di ba? Ning palit ko karne pang sugbaan, ning palit ko og katong seaweeds, ning palit ko kanang bulinaw pod kay para kinilaw mo biya ni mga go-to foods no, kinilaw, sinugbang baboy, sinabaw nga baka, so palit po kog baka ana. Usa karon ning palit po ko og kanang ginamos kay naa pa may nabilin nga usang sipi nga saging sabay, mo jud ni pinaka energy booster no kaning saging jud. O di ba, yaga paspas na jud ko kay gasigi nagtawag agaw ang maguwang kay kanila laging mo trabaho palagi isang bana lagi liman po grabe ka kugihano nag-hike pag gani pag uli pa trabaho dadzon. Ya pagka uli no ana natug sa dayjo ko kanang karidyo kay para mabalik jud ang mga hangin-hangin sa kautukan no, kay arang kinakapuyan jud kini arang kapuya za mo jud mag-hike jud ba. Ya pag mata no ho naligo ra ko unya nagdungag na ko dadzon og saging kay mo lagi nawang energy booster mo jud ni makahatag og kusog sa awang mga nahuy-huy nga kasing-kasing ayaw sing, di ba? Karon gidungag ra no na
unsa karon naghawan ako aning bulinaw. So iguro no siya gipang kuan og okay, grabe. Tagsa-tagsa ba nimo kuag bukog arang kapuyan no. So kuan ra nimo na siya og unsa ipakita no ninyo ang view no nga ang aghumay ni papa ara na jud siyang green tubong jamo madyo gani kay wa jud ni siya mga ikog iring. So after ana gihugasan ra no ni siza, gihugasan ra po no og suka ning bulinaw ana kay para mawawa imong mga langsa og di ka ganahan og ganahan kang nailangsa aw pwede ra pog tunlo nimo dadzon. Unsa ga prepare na ko sa iyang mga panakot nya gamay rang slice na luto na dadzon ang saging kay ako magod pag magluto kog saging di jud ko ganahan og ma-overcook sa awa jud na siyang timan-an jud nga tama-tama lang nga naluto nga dili pud kayo tantong nalata o di ba? Muna siya the best og mong pasagdan magud ang saging good way lami na siya itunlo sa sigidamos I swear di ba? Unya awan na siyang gipangbalhin. Unya pagkahuman na gitimplahan pud nato ang bulinaw kay ipares man pud nato ni siya sa saging na unsa na. Butangan ra nato nag mga panakot og sili unya ato ang ginamos nga pinilit nga arang humuta. Grabe ka humot yuning nahurot na mo gupod among ginama nga ginamos man ang napapalit jud ko og ginamos. Unya karon kaning saging awara ni siyang gipang-abrihan kay para dili matuoy unsa man ang matuoy kana bang dili ma-overcook ba. Kay pag once mura man kuna siya masil adtong ilaw mura na lahi na po mura na po siya nalata og resulta di ba ya pagkahuman ana itunlo ra dadyo nato na sa ginamos arang the best jud ning saging o ginamos oy mo ana jud ko nga useless jud na imong saging pag way ginamos jud di jud ni sila pwede buwagon lang ang tanan ayaw lang jud ang saging o ginamos wow kuyaw magbuwag lang ang tanan ayaw lang jud ang saging ginamos no lami jud siya asin makapalipay jud siya sa awong kasing-kasing oh di ba ya pagkahuman ana magreminis sa putag karedyo og relapse sakto pud ana kay aning time up pod ting snacks na pud sa kana may trabahante pod ani good so right timing ra jud pud nga gadungag kog saging nya gakilaw kog bulinaw kay dili ra koy mukaon di ba mingaw za mo jud pag ako ray mukaon ba the best jud ang saging ginamos pagdaghan ang mangaon kay ganahan ko magtan-aw anang magikis-ikis ang mga kamot isig tunluay sa ginamos unya karon gapabukaw na ko og kanang tubig kay maglata na ko sa tawag aning karning baka nato o kay moingon ganit ang mga sabaw-sabaw the best pinaka the best yun ning sabaw baka diba pero panagsara man po ng sabaw kabaw pero anin na lang ta sa sabaw baka so aura na siyang gibutangan og duha ka bukog-bukog unya unod-unod pod ana so sakto ra gud si Zanya palat-on jud nato tong taman-taman unya karon awarang gianisan giasinan ning ato ang kaning baboy kay magsugba ta karon unsa magpabaga tas gawas kay para makapabuot jud tag pila ka baga atong gamiton kay pag sa sud man ta magpabaga magsige kog hangad-hangad aring taas kay uroy untag mo lupad bitaw ning baga unsa mudong bitaw sa nipa na mo gadyo ikasunog sa ong kamalig nya karon pagbaga pas ato ang gabaga-baga gibutang na dazo ning ato ang karning baboy so lami po sa man daghang baga no kay dali ra jud siya maluto nya excited po sa mo ning mga iruan ni pagkahuman ana awan gitimplahan ang ato ang sabaw baka unya gaandam na pug kuog kanang sauce para sa ato ang sinugbang baboy o di ba andra na siya kamatis sibuyas unya kalamansi dabis jud ayo pag magama jud mo og sinugbang baboy no ayo jud wad-anin jud ang kamatis kay kinadabi nya ihumo bitaw nimo siya kanang kamatis o kanang sibuyas na arang lami anja paugmaan bitaw nimo na mas lami ning sabaw mas lami ning sinugbang baboy pag paugmaan tuo na raman jud no nya karon gibutangan no ni o siya og dahog tambis ni atong sabaw baka no mo ni siya sikreto na mo jud mo jud nimo palami og taman sa atong sabaw baka nya mas dabis ang sabaw baka pag pitsay ang ibutang kay mo tawag ana mo timbang-timbang ang lasa kay pait ba dyan yung pitsay unsa karon manatag luto so simple ra jud mo jud ni gitawag nung go to foods di ba pag nahutdan kog energy mo jud ni siya ang mura bitog mabalik mag-gain ang energy ba di ba so nya pag mudong po kog mga karinderya mo jud ni siya ang top on the list aw ang mga sig orderon so mga on na ta and that's it this is Miss Cynthia.